everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Mga higala, niya ang naigsumpay ni na kinapustang sugilanon. Balbal. Sama mo? Mura mo huwag kailan ako noon? Ako, di ko niya pasalamat apil. Apil daw kung luwas sa mga anak ko eh. Pasalamatan Ay, mo paano na eh? mo, oy. Wala. Sumunod luggoy. Sama niya. Maayo kay patay ng ilang rain na sa mga ungo. Kasi iska, magmalinaw natin din eh. Tingog naman ninyo taon. Gusto na lagoy. Gusto na. Dili pa kita magmalinahon. Ah, Tungod kay wa ko pa mapatay ang anak ni Iska. Kamao si Lotos. Ug dili pa kita makasiguro. Kung hantod ka no sa sila kutob magsamo ka nato. oh. Ug pila pa unya ka buok nga mahal natos kinabuhi. Ang ilang mapatay. Oh. Pinaagi ni ako espada. Ah, Kinahanglan mapatay ko si Lotos. Aron magmalinaw na kitang tanan dinhi sa atong isla. Kinsa mo na si Lotos? tanas. Utan na. Paminaw lang, paminaw. Siya ang gamiton aron mohari ang mga dotan nga iyas kang ngitngit. Sige, dito dong. Sige dong. Og matod pa sa libro sa ako mga katiguangan. Ala. Ako lang ug ang espada ang makapatay kaniya sa dili pa mo pagkatao ang demonyo dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Padayon dong. Ug ang anak ni Iska mao'y yawi aron mungit-ngit ang kalibutan. Hilom. Ginoo ko itaw. Hilom mo. Padayon dong. Kung malanay ang kandila ug mubanaw ang kapuas sa iyang tinuo ug may sama kinigdugo, mga matay kitang tanan. Lukpon kitas kangit-ngit. Ay, hilo mo! Ay, hilo mo! Di nagkapugngan. Di gikapugngan. Oh! Ay, Kinahanglan mamatay siya. Oh! Patyon ko siya. Magtinabangay ka, ano? Hindi ka makalaon. Ako ang buti pasabot sa ilang kipinagsultihan. O dili si Lotos. Ako ang angayang patsyo ni Ryan. Tungod kay ako, ang anak ni Iska. Nagikatakdang gamiton sa demonyo. Ako... Usa na lang ko ka-espiritu. Patay na ba ko? Napatay ko ni Ryan. Dili. Halandon kong hular. Dili pa ko gustong mamatay. Ayaw paghunong. Padayon sa imong pagpanaw. Nagpaabot ako sa unahan. Paabuton ko ikaw. Matuman akong Ginoo. Ni ang usang kong iinda. Nagdilaab nga kalayo ang niasa kong palito. Hain ka na akong Ginoo. May mayroong sa tungang pain sa nagtilaab na kayo sama sa kailan sa naglanay aso. Napurma siyang higanting taga. Nagbagang higanting taga. Ako kini Iskarita. Isog og hagubhog kayo ang imong tingog akong Ginoo. Mao na bagid ka na ang tinuod mong panagway. Oh, maukini ang akong panagway dinhi sa impyerno.
imong kinharian, ang impyerno. Mao ang nagdilaab sa kayo ang palibot. Ang akong nahinumduman halandong hula. Gisuyop ko sa bulkan. O dito ko nag-agi sa bakba sa bulkan. Giputol ni Ryan ang akong Wiset nga Ryan! Kisiguro mo untang patay ang apo ni Felipe Uglirio. Akong Ginoo! Gisigihan ko siya og hunting dito sa ibabaw sa yuta. Apan idlas kaayo ang wisit. Nawang pagkalit ang higanting nagpagang scorpion. Akong Ginoo! Hain ka! Wa pa ko mahuman sa pagpakigsulti kanimo! Migawas ng tibok lawas sa higanting nagbagang tanga. Maklaro ko na ang kinatibok ang lawas sa higanting nagbagang tanga. May trisi siya kanhaong og sa ibabaw bahin sa matag naong ni ini. May dagong sungay. Nahatlog ka bang nakakita? Kanako iskarita. Wa akong Ginoo. Niya palang kita sa pultahan sa impyerno. O tanawa ang orasan sa pagkabanhaw. May orasan ka usab nga sama sa panagway sa akong orasan nga atua sa ibabaw sa yuta. Dako lang ka ng maong sudanan. Maurak kini iska. Ug wa day sud ang ibabang bahin ni ini. Nahurot na akong Ginoo. O oras lang mapakatao ko sa ibabaw sa kalibutan. O muhari. Makatabang ko kanimo akong Ginoo. Mabuhi pa kaha ang akong lawas pag-usap. Nga giputol manirayan ang akong Mabuhi pa ba ko akong halandong hular? Mabuhi pa kaha ko nga naputol man gyud ang akong Tinuod ka ako, Ginoo. Mabuhi pa ko. Makabalik pa ko sa akong lawas. Wa kay salig nako. Misalig, uy. Ikaw gud ang akong Ginoo. Ang imong wasay lang ang imong namatyan. Dili ang espada ni Ryan. Nga mao ang espada ni San Miguel nga akong kaaway. Kun mao, dili day basta-basta katong espada nga gigamit ni Ryan. Ang espadang makapatay sa espiritu sa mga dautan. Halandon kong Ginoo. Balik sa imong agi. Taas-taas na ra ba kong isubayan nga daan? Mubalik ka sa imong agi o tiwasan ti ka sa imong kahimtang karon. Gusto kang mamatay sa dayon. Dili. Dili, halandong hular. Ang lakaw ng mga tao. Hain mo kasi Eden. Ganun mo siya mapakita ka na ako. Usod ako sa bahay.
Ayaw na pagsuod sa imong bahay, Ryan. Eden, Ano lang ta magsulti din sa kakahuyan? Aron di ko taling makita sa mga tao. Eden, Eden, Gigakus ko din. Wa ka ba hugawin ako? Nga nahibaw ka naman sa tinuod. Wa ka ba naman nga mukaon ko og tao. Tungod kay ungo ko. Eden, Agay kang masuko na ako, Ryan. Tungod kay sa away ko nimo. Usa ko ka ungo nga gikontrahan mo. dili ikaw ang nagpatay sa akong mga kinikanan. Sa akong mga apuan. Napatakdan ka lang, dili ba? Eden, bisan na ingon ka na. Mahal ko kaya po ikaw. Ryan, oo ang kunon ko. Mahal ko usap kaayo ikaw. Apan dili ko angay nimo. Tungod ba? Kay usa ka kaungo. Tungod ba? Kay kaaway ka sa akong mga kaliwatan. Eden, napatakdan ka lang. Hinungdan nga nimon anak ka. Sawad ko man ikaw sa pagsulti sa tinuod. Sa matuod kayod. Kung mahibaw ka sa matuod kong pagkatao. Kung sa kinsag yun kining imong gikaatubang. Tingalig karon dayon. Mapatay mo ako. Dili ko makahimo sa pagpatay ka nimo, Eden. Tungod kinahibawon akong kinsa ka. Nakakita na ko si mong mga kausaban. Oo kong Eden, unsa nito mo? Nabasa ko ang akong dila. Kung ngunit ko sangahan sa akong giilang hari. Ayaw lang pagditok niya, aron dili ka masakitan. Eden, tambalan ta kasi mong pagkaungo. Basin pa dayo maulihan ka. Pangayoon ko sa kay tasan ang imong kayuhan. Dili na ko maayo pa. Unsay? Isulti ko kanimo ang kamatuoran. O hinaot pa. Nga kung mahibaw ka na sa tinuod. Imong buhaton ang angayan mong buhaton. Ang alang sa tanan. Unsa ang gibuot nimo ipasabot? Unsa gyud ka nang giingon mo kamatuoran, ha? Nahibaw kong nangita ka sa anak ni Iska. Oh, gipangita na ko ang anak ni Iska. Apanay bahaw na kung kinsay anak ni Iska. Kinsa siya? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.